Patay ang usa ka high-value individual human kini nakigpinusilay sa mga otoridad subay sa gipahigayong bypass operation sa kapulisan sa barangay Kansuhong sa Dakbayan sa Talisay. Si Lian Tingkulan sa report. Niining panimay na kalas si Romulo Masbate Jr. sa gipahigayong buy-bust operation sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch. Nahitabo kini kaganihang buntag sa sitio Kaniba, Barangay Kansuhong. Di inakuhaan siya og mga pakete sa gidudahang shabu. Matud pa nga dihang nakabantay si Masbate nga pulis ang iyang katransaksyon, daw may aksyon kini og pabuto ngadto sa operatiba. Samtang igo na lang sa paghilak ang kapuyo niining minor de edad nga bag-uhay lang nanganak. Matud pa nga wa siya kalibutan sa kalihukan sa iyang kapuyo ug nahibaw lang niya kini pinaagi sa social media. Hindi ko katuong. Nanginana siya. Kung ministerial lagi ta, igo lagi ta pag sagun sala tong paagi paghangyo. Nga muundang na unta sila. Dili sila mo dawat og bisita. Mao gini among gidili nila nga ayon mo pagdawat og bisita kay ang mga pulis nagtan-aw sad nato. Samtang duol sa maong dapit nagpasad bisan asa kini mga gituuhang drug paraphernalia. Tungod kay mingaw man, matod sa mga barangay tanod nga kining kasagingan ang gihimong istambayanan og suyupanan, gani nagpasad kini mga lighter og tinfoil bisan asa. Kining lugar agin ma'am, higimi ani grobing gabi kay daghang mga report ba. Nya kining lugar din hedan asanahan. Ana silang posting. Naman abot-abot na mo lumba nagpanagan di mikabot diri kay ngit naman diri. Samtang laing patayng lawas sa usa ka lalaki ang napalgan kaganihang buntag, nakit-an kini sa may sitio Salvador sa Barangay Tangke. Uban ni Renante Quiñones, Lian Tingkulan, Balitang Bisdak.